duha ka magsuon og pag-umangkon gipusil sa gikalalis didto sa Camotes. Kumpletong detalye sa balita pinaagi ni Brigada Alan Tangkawan, i-brigada mo. Brigada Live Report. May nga lalis apan mao diay nagdagkos sa kasuko ug may resulta nga gipamusil sa suspitsado ang managsuon og pag-umangkon didto sa Sitio Tugas, Barangay Western Poblacion, San Francisco, Camotes, Cebu. Nahitabo alas 9 sa kagabion ang mga biktima giila sa kapulisan nga sila si Alexos Alim Gorgoniolo Chavez, 19 anyos, Olitao, ug Alex Muanyalo Chavez, 45 anyos, Minyo. Ang amahan ug anak pulos nagpuyo sa Sitio Longke, Barangay Northern Poblacion sa San Francisco, Camotes, Cebu. Gawas sa mag-amahan, gipusil usab ni Pernito ang igsuon ni Alex nga si Bindri Muanyalo Chavez, nagpuyo sa Sitio Tugas, Barangay Western Poblacion sa nahisgutang lungsod. Giila sa kapulisan ang suspect nga mao si Kemuel Castro Pernito, 34 anyos, Minyo, nagpuyo sa Sitio Tugas, Barangay Western Poblacion, San Francisco, Camotes, Cebu. Ana karon sa kustudiya sa San Francisco Police sa isla sa Camotes. Human positibong gitumbok sa saksi nga mipusil sa usa ka anak, amahan ug uyuan sa may Sitio Tugas, Barangay Western Poblacion sa lungsod sa San Francisco niadtong milabayng gabi. Sa investigasyon sa San Francisco Police, giingon ang tulo ka biktima og suspitsado nagkalalis. Human nga giingong nakainom og ilimnong makahubog ang suspek kalit mibunot og kalibre 45 nga pistola ang suspitsadong si Pernito sa walay igong rason. Ug dayong pusil sa mga biktima nga miresulta sa ilang pagkalandig sa Ricardo Maningo Memorial Hospital. Samtang nakuha sa crime scene ang usa ka buhing bala sa kalibre 45 nga pistola ug duha ka kabang sa 45. Misibat si Pernito human sa pagpamusil. Apan aptik ang kapulisan sa ilang hot pursuit operation dito sa Barangay General Todila, Camotes, Cebu nga miresulta sa pagkasikop sa nahisgutang suspek. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music News Authority. Larga Brigada